Ang mga apostoles bisag first hand experience gid nila ang mga pulong sa Mesiyas nga nagpakatao, galisod gihapon o tugkad maong pag-ingon ni Jesus nga nakakita na mo sa amahan kay nakakita naman mo nako. Naglibog pagis Filipe, nakaingon siya nga ipakita lang namo ang amahan Lord kay aron igo na namo. Nya si Jesus iyang gigamit ang maong kakulangan sa pagtugkad pinaagi sa pagpasabot. Gibalik na pud niya nga giingnan na bitaw tamo nga ako ug ang amahan usara. So kining maong panudlo ni Kristo mga igsoon nga gidawat sa mga apostoles paghimog yung hingkod sa ilang pagsabot, ang ilan ang gibuhat sunod mao ang pagbuhat sa mga gibuhat or gisugo ni Jesus. Munang niingon si Jesus diri nga ang motuo kanako magbuhat sa akong gibuhat. Kamo nituo mo ni Jesus na Ginoo siya. Nya nagbuhat mo siyang gibuhat. Muna'y problema na to. Kusog kita mingon tuo ko pero dili ta magbuhat sa iyang gibuhat. Nganong nagpakatao man si Jesus aron iyang ipakita nato unsay buluhaton sa usa ka tawo aron muhaom sa kabubutos Ginoo. Nya ang tanan nga gibuhat ni Jesus mabuhat gid nato. Tanan matud pagani niya diri sobra pagani ang inyong mabuhat kay tulo ra gud siya katuig nga nagsigi og public ministry. Nya kita mangabot man tagtag pila katuig. Ako lang karon 18 na gugog katuig hapit sa akong pagkapari. Sa pagkapari lang na wa pay labot ang pagkaseminarista na siyam katuig. So pila naman na katuig? 27. Unya, wa pa may labot ang katong akong ka-active sa simbahan isip Legion of Mary, Gikas Choir nga mga napuo sa to katuig. Pila naman ko katuig gasigig buhat unta? 37. Labaw na mo din yung mga tiwasonon og nao. Purti ng lugaya ninyo Labaw pa atong mabuhat. Pero ang pangutana niining gidugayuna nako nga 37 katuig sukad mipakita ako sa akong pagtuos Ginoo nabuhat baka nako ang gustos Ginoo nga ipabuhat. Basig naglabi ang atong pagbuhat sa atong gusto kaysa gustos Ginoo. Diri sa unang pagbasa si San Pablo miangkon nga ang Ginoo mipakita nila nya mipakita sad ngadto niya katapusan bisan kuno dili siya takos pakitaan sa Ginoo. Unsa may gitestimonya niini ni San Pablo nga sila mga saksi sa pagkatao sa Ginoo, sa iyang pagkamatay o sa iyang pagkabanhaw. Kini maoy package sa atong mensahe na mutuo ta nga ang Ginoo na tao, ang Ginoo namatay, ang Ginoo na banhaw. Di ba mao man din atong itubag sa misteryo sa pagtuo no? And kini ang misteryo sa pagtuo sa ato sa Cebuano sa itong paborito kay intubag. Kuwangan din nagjutay butang na si Kristo na tao, si Kristo na matay, si Kristo na banhaw, si Kristo mubalik ani upato na lang siguro na nato. Butang mo man sa nagitudlo kana na lang. Pero ang package gyud nga motuo kita nga na tao si Kristo, namatay si Kristo, kana pa lang na ang duha, wa na igo na ta. Kinsa dinhi ang didiretso lagawa sa kalibutan nga wa gyud mahigwa gipanganak sa usa ka inahan ta sa kamot. Di gipanganak. Si Kristo na sa siya birthday, kita na ay birthday. Nya kinsa dinhi ang moingon dili ko mamatay ta sa kamot. Aron mamatay dayon ka. Awasad. So ang
angkon sa ta nga pulos ta mamatay. Kinsa dinhi ang motuo nga mabanhaw ta igumag kamatay. Ta sa kamo? Kanang mabanhaw ta ba? Nganong di mantanan? Di mo motuo? Mao na ni siya ang misyon. Kanang dili motuo nga mabanhaw ta sama ni Kristo, mao na gusto ni Kristo nga ipatinaw pa ang atong pagtuo. Ug daghan kay ta ana, daghan kaayo ang galisod pagtuo nga mabanhaw ta. Mao bitaw nga usahay murag ang atong kabalaka ug ang atong paningkamot nakasintro ra gyud niining maong kinabuhi. Murabag inig-abot na inig kamatay, kanang tayong enjoy life while you are still alive. Enjoy life. Uy, sayop na oy. Unsa man tay sakto? Kanang enjoy life while you are still here. Kay inig kamatay, mawa na kununing tanan. Ang samtay sakto isulti, kung mutuo tas Ginoo, live a good Christian life so that you can enjoy true life. Pagpuyo, subay sa Kristohanong kinabuhi, aron makapahimulos ka sa way katapusang kinabuhi. Nga mo na gito'y tinuod na kinabuhi. Kaya kung mag-enjoy ta aning kinabuhi, dunay possibility nga di na ta ka-enjoy atong way katapusan nga kinabuhi. Adto na ta sa way katapusan nga kamatayon. Mauna ang mga apostoles, unsa may nahitabo, o ang mga santos, nagpuyo sila sa kinabuhi nga Kristohanon. Unsa man kinabuhi pag-antos. Pag-antos mo ning puwan ning atong gisulob apostoles nga naman gipang martir ni sila, gipang patay. Kamo sugot mo mamartir? Dili. Uy, kaluoy. Nga maingon sad mo nako, ikaw pa der sugot ka. Isab siya akong tubag. Sa inyong paminaw, siya ako itubag. Parihara ta. Muingon dahil na mga ang Ginoo, uy, kaluoy. Mo na pag-ingon sa Ginoo, kita man kanako, kita man mo nako, nya gitestimonian ani San Pablo, nga gisakit siya, gipatay. Sunda na. Mo na si San Pablo, lipay kay siya sa dihang giskidulan na siyang patyon, lipay kay San Pablo. Nagmaya gid siya. Niingon pagod siya, niabot na gyud ko sa finish line. Lipay kay ko, kay hapit na nako makabot ang purong-purong sa kadaugan. Kay giskidulan naman siya kanusa siya, putlas siyang liog. Si San Lorenzo Ruiz, kay nituo naman gid siya nga ang kasakit o kamatayon para ni Kristo, kung atong ididikit ni Kristo, mao say tuburan sa tinuod nga kinabuhi. Bisag na si asawa, bisag na si mga anak, nga batan-on pasad kaayo ang iyang asawa, batan-on pa iya, bata pa iya mga anak. Niingon gyud si San Lorenzo Ruiz, bisag tagaan pa kog 1,000 ka kinabuhi, balik-baliko na kog halad nga malipayon niining paagiha. Kanan ninduta no? Og ang tinuod gyud nga pag-enjoy sa kinabuhi, mga igsoon, kanang mahigugma na tang muantos sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Praktisan na dito sa inyong balay, kay tuwa dito ang daghang pag-antos. Kamong mga asawa, siguro mangyog kong nag-antos mo ron sa inyong bana, di tingali pirmi, pero naagi panahon. No? Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kasuway nga nahiubos sa iyang bana, taas ang kamot. Di ba sakto? Labaw na ng mga bana, dugay na kay mong ganto sa nang inyong asawa. Giagwanta na lang na ninyo.
Abi kinsa kanang banaha diri nga wa gyud makasuway nga nahiubos or murag wa nay gana gyud nga mo duol siyang asawa, itaas ko nung kamot be kanang dara wa gyud pulos kita gamahay-mahay. Ang pagkapari na kadaghan sa ning panahon oy nga magantos. Ano bang naagi ang tusunon ako lang? Hapit kada adlaw. Naagi ang tusunon. Unya kini og dita kasabot nganong naman yung pag-antos? Na bisag nagtinarong nako mag-antos mangyapon, bisag gihatag na nako ang tanan aning tawhana, inig sumbalik bati man lang gyapon ang iyang batasan nga rin ako, di man lang gyapon ko niya hatagan unsay ako untang gi-expect diha niya, gihatag naman ta nako ang tanan, di ba ana man tanong? Ang meaning day ana tungod kay gustos Ginoo nga moambit ta sa iyang pag-antos o sa iyang kinabuhi, magbuhat ta ba sa iyang gibuhat. Kaya nga naman ang Ginoo gihatag na gid niya ang tanan nato, hastagod ang iyang bugtong anak gihatag na gid niya nato. Wa lang gyapon ta magtinarong sa atong kinabuhi ngadto niya, mosupak lang gyapon kada adlaw 24/7 gihatag sa Ginoo ang iyang mga grasya sa maning hangin, kaning atong body system, tanan gyud hatag. Pero kita grabe gyud kay ka masinupakon. Kana imong tupad pangutan ako ron na ina kapila na ka nakasupak sa Ginoo. Pangutan na imong tupad ba ina kapila na ka nakasupak sa Ginoo? Karon gani grabe na gid itong pagsupak, ato pang gi-impose ang abortion, mga artificial contraceptives, mga ligation, vasectomy. Ang ato ra bang gibuhatan ani mga hinimo na sa Ginoo, kita mo'y magunay-unay og guba kana sa lawas pa lang na nato. Adin ala na nako baliko ng color buhok ko kay ginagmay ra man na siya. Pero ambot ka, di ba ka na pagsupak yapon, pangiskis-kiskis anang kilay. Karon gipag-usab na sa nato ang mga genders. Usbo na nato aron doon na same-sex union, doon na sexual union sa managparihara og genital organs. Kita yung nag-usab ana, niya ang Ginoo sige lang yapong hatag og grasya niining mga tawhana. Tungod kay ang Ginoo hatag tanan, supakon gyapon nato. Tungod kay dinhis kalibutan mga igsoon, sa ako yung realization base sa mga kinabuhi sa mga apostoles, ang mag-antos mao'y tinuod nga malipayon. Ang tao nga moantos aron pagpuyo sa kamatuoran mao'y tinuod nga malipayon. Kana bang kung asawa ka, nya gusto jud kang mopuyo sa imong pagkaasawa, bisag kulatahon pa ka sa imong bana, ang samay matag kulatan niya nimo, mahimo na nimong kalipay. Adi mong to tistingi ay gyud atras pakulata gyud kamong mga ginikanan, tistingin aninyo kung supak-supako na mo sa inyong mga anak, di na paminaw ng inyong gipangsulti. Unya, mubarog yun mo sa inyong pagkaginikanan nga inyo ginang atimanon, inyo ginang alimahan ang inyong mga anak. Malipayon kay mo magtanaw nila nga mga tapulan kaayo. Di na mo magyaw-yaw. Tapulan na, dili na. Magsige na mo gigon, kining mga anak ka, maugid ni ang akong tuburan sa pagsunod sa pag-antos ni Kristo. Makabuhat gyud ko mga buhat ni Kristo. Di ba? Kanindot anak, mahibong ko na inyong mga anak. Naman ni magyaw-yaw. Ambot ka ako ba kaning i-apply aning mga sakristan o kaning akong mga ako na bitaning sugdan niya. Kaya nga ako din yung mga kauban mo magkakitag liyon o makita na ko nila. Ako na ning osbo ng akong una-una. Kining mga kauban ako dinhi nga di gyud kayo mutuman sa atong gikasabutan. Mao na ni sila ang nakapaliwat nako ni Kristo. Di ba? Ngayon dahil ko pag-antos pa more.
Supak pa more. Testingin ninyo. Na si Kristo, ingon siya makabuhat pa mo glabaw ani. Kasabot, mas taas pang panahon nga makaantos mo. Mas taas ang panahon nga kamo makapakita nga lami dining pag-antos kay bauni ang dalan padulong sa langit. Ug pinaagi ni ining maong mga pag-antos nato dinis kalibutan sa pagsunod sa Ginoo, daghang mga tao magdaig sa amahan. Ang pag-antos ni Bishop Chupilo Kamumot nakapadaig nato sa Ginoo. Ang pag-antos nila ni Mother Teresa, nilang St. Francis of Assisi, San Isidro Labrador, o mga santos nga atong nailhan, ang ilang mga pag-antos nakapahimo natong nagdebosyon ngadto sa Ginoo. Kamo, ako, naa sa gatay ikapakita sa mga tao karon sa modern world, nakamautang mo antos, aron mudaig sa sila sa Ginoo. Kamautang mo antos aron hunongo na ning bisyo, inom, sugal, pamabay, panglaki, pang homosexuality, mo antos ta. Bitay ni ingon ako nga nibiya na siya siyang pagka homosexual, iyang pag rampa sa una sa iyang lalaki siya baw niya magbinabay. Naanagi siya katipon-tipon, nga iyag yung gibiyaan, 14 niyang hilak. Hangtod karon ma-attract pa siya og lalaki, pero iyag yung gipugnan og iya nang gididikit sa simbahan ang iyang kinabuhi. Kung tanaw ko niya nga naningkamot og ingon ani, nakaana sad ko, ako sad sa akong pagkapari, naabya sa ko'y antusunon ang pagpuyo sa akong celibate life. Kana bang di ko magpadala sa akong gana sa babae. Nindot ba kayo ng babae para sa laki? Di ba? Ako laki ko ako na i-declare laki kong tinuod. Niya, kanang magpuyo ka nga silibit. Niya na idaghang mag-text ni mo, I love you. Ay, patay daw antusunon yun. Pero nakaingon sa ko, nakahatag ni siyang inspirasyon ako. Salamat Lord, na-inspired ko. Di ba kamong mga bana, ma-inspired sad mo nga, kinahanglan bigyan mo anha gis inyong asawa, di gyud mo magluib. Hasta sa mga asawa, di mo magluib sa inyong bana, pero ma-attract ba yung mo usahay sa laing mga, ang babae, ang asawa, ma-attract ba yung mo usahay sa laing mga laki, no? Maka-wish mo ba? Sana, ingon ani akong bana, lami ang hiluan ni panuay, kanina lang unta akong nabana mo, anak ka ba? Pero, ang tusono na anak mo. Ang mga bana sad makahatanaw sa kanang imong silingan diha nga kuan sa gayo ningka inani tagbatasan akong asawa no. Ana ba? Igtanaw ni ka og iro ni batasan ni animal no. Nya kuan ayaw antusa na lang gid na. Og diha kadapita makaingon nakasunod ka sa Ginoo. Og ang mga tawo nga nagtan-aw nimo ana mudaig sa amahan sa atong Diyos nung amahan tungod nimo. Ay, nana. Sige, nindog na ta. Mga antusunon. Pag-ampo sa katawhan. Ipadangat nato karon mga igsuon ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios diha sa pangama ni Felipe ug ni Santiago mga apostoles. Moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan nga mulahutay siya sa pagbuhat sa mga apostolikanhong hiyas ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong nasod nga mapatunhay na ang kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton ug himatyon malig-on pinaagi sa mga sakramento sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa bangkiting walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo.
Ginoo tungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo tungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo tungga kami. Makagagahom ug maluluy-on nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy kanimo diha sa pangama sa mga apostoles Felipe ug Santiago, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.